Palong. Ayaw, wala pa yung daghang kuhan kasuki. Basin ano, sunog mo tagapil. Uy, santos. Sigan. Okay. Salaog mo. Mga hinigogma dihat ni Kristo, niining santo suyamot nga gabi, kano sa atong Ginoong Hesus Kristo milabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang simbahan nagdapit sa iyang mga anak sa tibuok kalibutan sa pagtigo moron pagtukaw ug pagampo. Mao kini ang Pasko kung paglabay sa Ginoo. Kon pasidonggan nato paghandom ang iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Pinaagi sa pagpamati siyang pulong ug pagsuolog sa iyang mga misteryo. Makalaom kita nga makaambit siyang pagdaog batok sa kamatayon ug nga mabuhi kita uban kaniya diha sa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tubig. Okay. Sino mapalong Ginoo? Coca-Cola mo nag-advertise na tayo. O kamhanang amahan, nakaambit kami sa kahayag sa imong himaya. Pinaagi sa imong anak ang kahayag sa kalibutan, karalag naglumbang, santo sa kining bagong kalayo. Padilaaba kami sa bagong paglaom, limpyuhi ang among mga kasing-kasing, pinaagi nining pagsuulog sa Pasko. Ug dapat kami unya anha sa pangiling sa kahayag, na walay pagkapalong. Siniyang ipangayog, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Okay. Ngayon, asa man ang kandila? Masunog yun ang pari. Ha ba? Oh, ano na? Sigan. Ang mga lansang ko, alikod ka sa mayo. Wala mang sigan eh. Karon ra nga naitabo kining problema. Kasagaran baliktad ang itong problema, perting kasuga sa kalayo kaya ano, ang paghibo sa pare. Manok nag-iihaw. Paghibo sa paktang sa pare. Basa sa tubig ang paano eh. Karon pasugad ng kining. Basta bukong gamiton. Malugay. May lang nagasulinahan daan. Aw, ganun na unta. Tara. Napamang lang ang paglaom man eh. Paglaom. Wala pagkabalong. Tayo rin bisig. Ah, wala rin lamang. Oh, daan. Wak pagi sa bisiga. Wala, yan. Siga natin. Dili. Kutsilyo daw, kutsilyo. Kutsilyo, kutsilyo. Wala kutsilyo. Siga lagi na. Ganaw. Rag din siga na natin. Sige. Si Kristo gahapon ug karon ang sinundan ug ang katapusan
ang Alpha ug ang Omega. Iyaha ang panahon ug ang mga katuigan. Kaniya ang himaya ug gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Pinaagi siyang mga santos nga samad. Nakaroon himayaon na. Magbantay ug magamping unta kanato si Kristo ang atong Ginoo. Amen. Amen. Ang kahayan ni Kristo ang himayaong nabanhaw nagwangtang unta sa kagit sa atong mga kasing-kasing ug mga salabutan. Amen. Salamat sa Diyos. Si Kristo sukaralan. Salamat sa Diyos. Butang dito. Paglipay kamo, mga gahong nga langit nun. Pag-awit kamo, mga anghel sa langit. Pagsagyatanan, mga binuhat. Alirong sa trono sa Diyos. Ipalanog ang mga trometa sa kaluwasan. Si Hesu Kristo, atong Hari, nabanhaw na. Pagsadya uyuta sa dakong kahayag tinatagan. Ipakita nimong kasanan diha sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na, puno ikaw sa himaya. Sa kahangturan nabanhaw, nahanaw na gayud ang kangit-ngit. Paglipay o inahan nga simbahan, pagsadya nga mahimayaon, nagdana kanimo ang manlubos nga nabanhaw, ug sawit sa tibok katawhan sa Dios nga nakapundok dinhi kaning dapita palang nuga. Angay gayud ug matarong ang pagdaig sa dili makita nga Dios, atong amahan nga makagagahom sa tanan, ug siyang buktong anak nga si Hesu Kristo, atong Ginoo. Sa tibok pagbati, sa kasing-kasing ug sa labutan, pinaagi sa tingog sa mga awit. Kay si Kristo,
tunhay ngadto sa amahan, sa utang niyadan mibayad, ug sa buling sa unang sala, pinagi sa bililhong dugo mihugas. Kini mo ang piyesta sa Pasko, kano sa gihaw si Kristo ang matud nga kordero. Tinagi sa iyang dugo ang mga gamhan sa tanan mga magtutuo, nahimong balaan. Mo kini ang gabi, kano sa giluwas mo ang among mga ginikanan, ang mga anak ni Israel. Ikuha mo sila ikan sa pagkaulipon, o latas sa dagat, idala mo sila nga wala mabasa. Mo kini ang gabi, kano sang lindog sa kalayo, milaglag sa kangit-ngit sa sala. Mo kini ang gabi, kano sa mga Kristiyanos sa tibok kalibutan, hinugasan sa sala, ug tinubos sa tanang kahugawan. Nahiuli ngadto sa grasya, ug mitubo nga hiniusa ngadto sa kasantos. Mo kini ang gabi, kano sa gilukti ni Hesu Kristo ang mga talikala sa kamatayon, og nabanhaw siya nga madaugon. Unsa man unta ang kayuhan sa kinabuhi alang kanato, kung wala pa moabot si Kristo ang atong manunubos. O katingalahang panumbaling sa imong kaluoy alang kanamo, o dili masukod nga pagpangga sa imong gugma, aron matubos mo ang ulipon. Itugyan mo ang imong buktong anak, o palaran nga kalapasan, o gikinahanglan nga salat ni Adan, nga nakangkon alang kanamo, sa ingon kadako nga manunubos. Ang gawon nining balang gabi, nagwagdang sa mga sala, naghugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kaputli, nagdalag kalipay, ngadto sa mga masulubon, nakuha sa dumot, nagdala kanamo sa kadait, og nagpaubos sa among garbo.
tinuod nga bulahang gabi, kano sa ang yuta, itiunay sa langit, ug ang tao giuli ngadto sa Dios. Busa langit ng amahan, taliwala sa kasadya ning gabiyo na. Dawat ang among sakripisyo sa kagabion, ang among sakripisyo sa pagdaig. Dawat kining siryo sa Pasko, usa ka siga nga nabahin na pandili mapalong. Usa ka lindog sa kalayo nga nagadilaap, aron papasidongog sa Dios. Nagahangyo kami nga itipon kini sa mga kahayag sa langit, ug nga magsiga nga madasigon sa way hunong, aron mahanaw ang kangit-ngit nining kagabion, ngang kabugason nga dili gayod mo sa loob, makakaplag unta sa iyang siga, nga kanunay gayod magdiraap. Si Kristo mao kanang kabugason nga mibalik ikan sa mga minatay, ug mibanwag siyang malinawong kahayag. Nganhi sa tanan mga tao, siya ang imong anak, nga buhi hangtod sa kahangturan. Amen. Lingkod ta para sa liturhiya sa pulong, pero magkahigaw po ang daan ninyo nga nagdakot unta kamong tanan ug mga kandila kaganiha pa, pero naulahin na. So, magpabili na lang taglingkod ug mamati kita sa liturhiya sa pulong. Amoy sentro sa liturhiya sa Vigil sa Sabado de Gloria. Ang pulong diin gisaysay ang kasaysayan sa atong kaluwasan. Basahon on tinutlo gikan sa basahon sa Genesis. Sa pagsugod sa Dios pagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan wala pay porma o itsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangit-ngit ug naglihok ibabaw sa katubigan ang espiritu sa Dios. Unya mingon ang Dios, tungha kahayag, ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita, ug gilain niya kini gikan sa kangit-ngit. Ginganlan niya ang kahayag ug adlaw, ug ang kangit-ngit gabi. Milabay ang kahaponon, ug miabot ang kabuntagon, ug kadumao ang unang adlaw. Unya mingon ang Dios, mutungha ang usa ka ali sa taliwala sa katubigan, aron mabahin kini sa duha, ug nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang ali, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw niini gikan sa tubig nga didto sa ubos, ug ginganlan niya langit ang ali. Milabay na usab ang kahaponon ug
ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron mutungha ang yutang mamala. Ug nahimo kini. Ginganlan sa Dios ang mamala ug yuta, ug ang tubig nga natigom ginganlan niya dagat. Ug nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat. Unya mingon siya, muturok sa yuta ang nagkalaing-laing mga tanong, kadtong mga binhi ug kadtong mga kahoy nga mamunga, ug nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanong, ug nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat. Milabay na usab ang kahaponon ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya mingon na usab ang Dios, mutungha ang mga suga diha sa langit nga magbulag sa adlaw gikan sa gabi ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw, mga tuig ug hinungdanong mga panahon. Mudan-ag kini sila sa kalangitan aron pag-iwag sa kalibutan ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Ginoo ang duha kadagkong suga, ang adlaw nga mao'y nagmando sa panahon sa adlaw ug ang buwan sa panahon sa gabi. Gibuhat isab niya ang mga bituon. Gibutang sa Dios ang mga suga diha sa langit aron mudan-ag sa kalibutan ug aron magmando sa adlaw ug sa gabi ug maglain sa kahayag gikan sa tangit. Nakita sa Dios nga iyang nabuhat. Unya milabay na usab ang kahaponon ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Miingon na usab ang Dios, mutungha diha sa katubigan ang nagkalaing-laing mga mananap ug manglupad sa kahanginan ang mga langgam ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat. Unya gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, sanay kamo, lupa ninyo ang kadagatan. Ang mga langgam, mudaghan usab ug milabay ang kahaponon, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya mingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalaing-laing mga mananap, mga kahayupan ug tanang matang sa mga ilahas, ihalas nga mananap gamay ug dagko ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap dagko ug gagmay. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat. Unya miingon na usab ang Dios, karon buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Siya mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap, gagmay ug dagko. Busa gibuhat sa Dios ang tawo sama sa iyang dagway. Nagbuhat siya lalaki ug babaye ug gipanalanginan niyang nga nag-ingon, panganak kamong daghan aron mulupop sa kalibutan ang inyong mga liwat ug magmando sila niini. Kamoy magbuhat sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mga mananap, gagmay ug dagko. Unya mingon ang Dios, gihatag usab kaninyo ang tanang matang sa tanong nga may binhi ug tanang mga bunga sa kahoy aron inyong kanon. Apan ngadto sa tanang ihalas nga mga mananap, gagmay ug dagko ug sa kalanggaman gihatag ko ang mga tanong nga lunhaw aron ilang kanon ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhay. Nilabay na usab ang kahaponon ug nilabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Nahuman sa Dios ang tanan sa ikapitong adlaw ug mipahulay siya.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ipadalang imong Espiritu kabuhang naong sa kalibutan. Baguhang nawang sayo taog sa kalibutan. Daiga ang Ginoo, kalag ko. O Ginoo ang akong Diyos, dako gayud ikaw, isuloban ikaw sa kalang doon o himaya. Iwistihan niya sa kahayag ingon sa kakapa. Ginoo, ipanalangin ng Espiritu ang magluwang sa kalibutan. Ang imong giligon ang iyong tada sa iyang marungganan. Ang dili matarong sa kahanturan, sa kamauran ingon sa kasamput. Imo kining itabunan lapaw sa kabukiran, niabot ang mga tubig. Ginoo, ipanalangin ng Espiritu kabuhang sa kalibutan. Imong ipagulong ang mga tubig adto sa katubigan, ang hangin diha sa kabukiran. Gawas kanilang mga langgam nagapuyo sa kalangitan, ikan sa kanahaan nagbiga sila sa ilang mga awit. Ginoo, ipanalangin ng Espiritu kabuhang sa kalibutan. Imong gitubigan ang mga bukid gikan sa imong kulayan. Napuno ang imong sa bunga sa imong mga buhan. Imong gitatubo ang malilialang sa kabakahan, ang mga tanong alang sa kagawian sa mga tao. Maghimo ang mga pahigan sa yuta. Ginoo, ipanalangin ng Espiritu kabuhang sa kalibutan. Pagkadaghan sa iyong mga buhat, Ginoo. Diya sa kinatnan mo silang ibuhat katanan, ang iyong tapuno sa iyong mga binuhat. Dahil kang Ginoo kalag ko. Ginoo, ipanalangin ng Espiritu kabuhang sa kalibutan. Magampo kita. Mayando kita sa pagkatong magampo kita. Makagagahon mo tunhay nga Diyos, Ginoo ang tanang butang sa katingalahan, katahon ug kahusay. Tabangin kami karon pagkamatmon, unsa kalabaw pagayod ka katingalahan ang bag-ong kabuhatan, nga pinaagi niini sa pagabot na sa hustong panahon. Gitubos mo ang imong katawhan, pinaagi sa sakripisyo sa among nga mao si Jesucristo, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maglingkod kita aron mamati kita sa ikaduhang pagbasa ng kinudlo sa Genesis, mahitungod sa paghalad ni Abraham sa iyang buktong anak na si Isaac. Basahon 2, kinudlo ikan sa basahon sa Genesis. Ang Dios misulay kang Abraham ug miingon kaniya, Abraham, umutubag siya. Aniya ako, ug miingon ang Dios,
Kuhaa ang imong anak, ang imong bugtong anak nga imong pinangga nga si Isaac ug lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ug ihalad siya nga sinunog dito sa ibabaw sa usa ka bukid ang akong itudlo kanimo. Sayo sa pagkasunod buntag, isangunan ni Abraham ang iyang asno. Ipauban niya ang iyang anak nga si Isaac ug ingon man duruwa sa iyang mga sulugoon. Dala ang kahoy nga iyang pinutol alang sa halad nga hinurot pagsunog ug mitungas siya ngadto sa dapit ug itudlo kaniya sa Dios. Sa ikatulog ka adlaw, nakita ni Abraham ang dapit gikan sa halayo. Unya iyang giingnan ang iyang mga sulugoon. Pabilin kamong duha dinhi uban sa asno kay motungas kami ang bata ug ako ngadto sa unahan. Musimba kami dito ug unya ubalik ra kami nganhi kaninyo. Mikuha dayon si Abraham sa kahoy alang sa sakripisyo nga sinunog ug ipapas an kini kang Isaac nga iyang anak. Samtang siya ang nagdala sa kayo ug sa kutsilyo. Samtang naglakaw nga nagkuyog ang duruwa, misulti si Isaac kang Abraham nga iyang amhan. Tay, mingon siya. Unsa dong, mitubag si Abraham. Ipadayon pagsulti sa aniya ang kayo ug ang kahoy. Apan hain man ang karnero alang sa sakripisyo nuhoton pagsunog. Dong mitubag si Abraham. Ang Dios mismo maoray magsangkap kanato og karnero alang sa sakripisyo. Unya ipadayon ang duruha pagtungas. Sa pag-abot nila sa dapit, nagitudlo kaniya sa Dios. Nagtukod si Abraham og usa ka altar dito og gipahimutang niya ang mga kahoy sunod ibabaw niini. Sunod iyang gigapos ang iyang anak si Isaac gipahimutang sa ibabaw sa kahoy nga dito sa altar. Namikakot si Abraham ug gikuha niya ang iyang kutsilyo aron ihawon ang iyang anak. Apan sa usa ka manulunda sa Ginoo misingit kaniya gikan sa langit. Abraham, Abraham, aniya ako Ginoo, mitubang siya. Ayaw ibakyaw ang imong kamot batok sa bata, ayaw sa kung saa. Karon na ilanan ako nga ikaw nahadlok sa Dios kay wala mo idumili kanako ang imong bugtong anak. Unya giyahat ni Abraham ang iyang mga mata kumitan-aw siya. May usa ka karnero nga laki kansa mga sungay nagakos sa katunukan. Miadto si Abraham ug gikuha niya ang karnero ug kini gihalad niya sa sakripisyong sinunog ili sa iyang anak. Katong dapita ginganlan ni Abraham ug Yahweh Jireh. Tungod karon ingon ang mga tawo dito sa bukid mutan-aw ang Ginoo. Unya manulunda sa Ginoo bitaw pag-usab kang Abraham gikan sa langit ug miingon. Sa lingon nagumpa ako. Nag-ingon ang Ginoo. Natungod kay gibuhat mo kini ug wala mo idumili kanako ang imong anak. Ang imong bugtong anak panalinginan ko ikaw pag-ayo ug pagdaghanon ko ang imong kaliwat ingon sa gidaghanon sa mga bituon sa langit ug sa bungon sa lapihan sa dagat. Ang imong mga kaliwat nag-iya sa mga ganghaan sa ilang mga kaaway. Ug diha sa imong kaliwat manalinginan ang kanang mga nasod sa yuta. Kay gituman mo ang akong sugo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang tungtukan. Bantay ako, O Diyos, kay ikaw ang akong ginaungan. Bantay ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. O Ginoo, ikaw ang nabahin ako
ang akong puwa. Ikaw ang nagligon sa akong swerte. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kuna na siya sa akong tuo. Dili gayud ako mahihawa. Bantay ako, Diyos, kay ikaw ang akong ilaoman. Busa nalipay ang akong kasing-kasing, o kang akong kalagnagmaya. Ang ako sa malawas, buhi nga masaligong. Kay diring mo pasagdan ako dito sa kahilanman. Ningutugot ka nga imong alagad madunong. Banday ako, Diyos, kay ikaw ang akong ilaoman. Tutulan mo ako sa gianan, sa kinabuhi, sa kabubong sa kalipay, uban kanimo. Ang mga kabulahanan, diya sa iyong tuo, hangtod sa gahangturan. Bantay ako, Diyos, kay ikaw ang akong ilaoman. Indog ka para sa pagampo. O Diyos, o gamahan, sa tanang nagatuo kanimo, imong gisaaran si Abraham, nga mahimo siyang amahan sa tanang mga nasod. Ug pinaagi sa pagpakamatay ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, imong gituman kadtong sa ara. Sa tanang tapit sa tibuok kalibutan, imong gipasanay ang imong katawhan nga pinili. Musanong unta kami sa imong pagtawag, pinaagi sa mahinangpong pagdawat sa imong pagdapit kanamo, nganha sa kinabuhi sa grasya. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Karon maglingkod kita, mayingkod kita, para marunag kita ang katulo na pagbasa nga kinatlo sa basahon sa Exodo. Diin, no, makadungog kita sa siguro sa labing importanteng panghitabo, no, sa tibuok daan nga tugon nga mao ang pagpakalingkawas, no, sa Ginoo sa iyang piniling katawhan gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Ang ikatulong pagbasa, kinudlo gikan sa basahon sa Exodus. Niadtong mga adlaw, ningon ang Ginoo kang Moises, nganong nagatuwaw ikaw kanako? Ingna ang mga anak sa Israel, nga magpadayon sila pagpanlakaw, ipataas ang imong sungkod, ug ituy-od ang imong kamot ibabaw sa dagat, ug iwaya kini aron makasulod ang mga anak sa Israel sa taliwala sa dagat sa yuta nga uga. Akong pagahion ang mga sa mga taga-Ehipto, ug sila moapas kaninyo, ug ako himayaon sa Paraon ug sa iyang tanang mga sundalo, ug sa iyang mga karo ug magkakabayo. Masayod ang mga taga-Ehipto nga ako mao ang Ginoo, inig kahimaya ko ni Paraon sa iyang mga karo ug sa iyang mga magkakabayo. Ang manulunda sa Dios nga naguna sa kampo sa Israel, mibalhin gikan sa tubangan ngadto sa likod,
ug ang haliging panganod mibaling gikan sa ilang atubangan, ug nagpahamutang sa ilang likod, ug nagpataliwala sa kampo sa Ehipto ug sa kampo sa Israel. Ug didto ang dagom ug ang kangit-ngit, apan naghayag sa Israel sa kagabhion. Ug sa tibuok gabi wala gayon magkaninul-anay ang mga taga-Ehipto ug ang mga anak sa Israel. Unya gituy-od ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug giiway sa Ginoo ang tubig sa dagat pinaagi sa kusog nga hangin sa silangan sa tibuok gabi ug ang dagat nahimong yutang mamala ug ang tubig nabalhin. Unya ang mga anak sa Israel misulod sa taliwala sa dagat sa yutang mamala ug ang mga tubig nahimong daw paril sa isig ka kilid. Ug migukod kanila ang mga taga-Ehipto ngadto sa taliwala sa dagat, ang mga kabayo ni Paraon, ang iyang mga karo ug ang iyang mga magkakabayo. Pagkabuntag, gikan sa haliging panganod, gitan-aw sa Ginoo ang dapit nga nahimutangan sa mga taga-Ehipto ug gigubot niya sila. Iyang gikuha ang mga ligid sa ilang mga karo nga nangalituad. Ug ang mga taga-Ehipto mingon, manglayas kita layo sa Israel, kayang Ginoo maoy nakig-away ilis kanila bato kanato. Ang Dios maingon kang Moises, ibakyaw ang imong tuong kamot ngadto sa dagat, aron mo sumbalik ang mga tubig ngadto sa mga taga-Ehipto, ibabaw sa ilang mga karo ug mga nanagkabayo. Sa pagbayaw ni Moises sa iyang tuong kamot, ang dagat ibalik sa iyang naandal nga sulog pagkabuntag. Ang mga taga-Ehipto nakasugat sa tubig ug taliwala sa dagat, gilaglag sa Ginoo ang mga taga-Ehipto. Mibalik ang mga tubig ug misanap sa mga karo ug mga nagkabayo ug sa tibuok kasundaluhan ni Paraon nga misunod sa mga Israelita ngadto sa dagat ug walay nahibilin bisag usa. Apan ang mga anak ni Israel nanlakaw sa yutang mamala latas sa dagat. Ang tubig nahimong daw pares sa ilang isig kakilid. Sa ingon niini, giluwas sa Ginoo ang Israel niadtong adlaw gikan sa kamot sa mga taga-Ehipto. Ug ang Israel nakakita sa mga taga-Ehipto nga patay dito sa baybayon sa dagat. Ug nakita sa Israel ang dakong buhat nga gihimo sa Ginoo batok sa mga taga-Ehipto. Ang katawhan nahadlok sa Ginoo ug mituo sila sa Ginoo ug ang Moises nga iyang alagad, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukok niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukok niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Awitan ko ang Ginoo, kay mahimayaon siya diha sa kadaugan. Kabayo ug karwahi ang itanghog ngadto sa dagat. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo, ug siyang akong manunubos, siyang akong Diyos, daygon ko siya, ang Diyos akong amahan, ako siyang bayawon. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukok
kamanggugubad, Ginoo ang iyang ngalan. Ang mga karwahe o kasanduluhan ni Paraon, iyang gilubong sa dagat. Ang mga kadagkuan sa iyang mga punuan, nalumos dito sa dagat nga pula. Awitan nato ang Ginoo, kay nilubog niya sa himayan ang iyang kaugalingon. Itabunan siya sa mga tubig sa baha, natundag sila ngadto sa kahilanman, ingon og usa ka bato. Ang imong tuong kamot o Ginoo, bantugan diha sa gahom. Ang imong tuong kamot o Ginoo, nakabungkag sa kaaway. Awitan nato ang Ginoo, kay lubog niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Ipasulod nimo ang katawhan sa imong gitubos, o gitanom nimo sila diha sa bukid. Sa imong kabilin ang dapitin gihimo, mo ang imong lingkuranan o Ginoo, ang santuaryo o Ginoo, nga gitukod sa imong mga kamot. Maghari ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Awitan nato ang Ginoo, kay ginugog niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Maganda kita. Marambo ita. Amahan namo, hangtod karon mga adlaw, makita pa namo ang mga katingalahan nga imong gihimo kanhi. Kaniadto imong gitubos ang usa ka nasod gikan sa pagkaulipon. O karon kitanyag nimo ang maong kaluwasan ngadto sa tanan. Pinaagi sa pagbunyag ang tanan mga tao sa tibuok kalibutan, makapahimulos unta sa mga pribilehiyo na imong gisaad sa mga anak ni Abraham, ang lungsod sa Dios ug mahimong takos nga kabilin sa Israel. Kiniamang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O karon atong kantahon ang Gloria o mentra nga magakanta ta magbagting unta ta kun natay mabagting diha palihog magkanta sa taog iya sa Dios kaya magbagting sa ta Kanila, ito rin daputan. Ya sa Diyos dito sa langit.
Salamat kami kanimo. Kahit kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos ito sa langit. Jesus Cristo, Tuhan sa magampo kita. O Diyos sa among Ginoo, imong gibagwagan kining gabiyona sa kasanag ni Kristo nga nabanhaw. Dasiga ang Espiritu sa pagkasinagop dinhi sa imong santos nga simbahan. Ug tapos mabag-o sa lawas ug sa kalag, magalagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Kiniya magipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, na buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon manglingkod ta ug mamati kita sa unang pagbasa nga manunggan nato karon nga kinudlo dili na sa daan nga tugon kundi hinuon sa bag-o. Ang unang pagbasa nga kinudlo gikan sa bagong tugon usa ka epistola gikan ni San Pablo ang magsasaksi sa kamatuoran sa pagkabanhaw ni Kristo. Kinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod ba kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus ug busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod diini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa may mahiyaong gahom sa amahan. Kita usab magbuyo diha sa bagong kinabuhi. Kay kung nahiusa kita kaniya sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya inig kabanhaw nato, ingon nga nabanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan ug makasasala nga kinaiya gilansang uban ni Kristo, aron malaglag kini ug dili na kita maulipon sa sala. Kay wala may gahom ang sala niadtong patay na. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili na gayud siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala, sa makausa alang sa tanan, ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios.
Hiniusat kang Kristo Jesus ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio ang atong tubag. Alleluia, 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 Alleluia. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasulti ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang tuong kamot sa Ginoo mibakyaw uban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw. Dili ako mamatay kung dili mabuhi. O gisangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod na himong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kahibulongan kini atubangan sa atong mga mata. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manahakan ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang santos nga ebanghelyo sa ngalan ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa paglabay sa adlaw nga ipapahulay, namalit og mga buhomot si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug si Salome aron idihog sa lawas ni Hesus. Ug sayo kaayo sa Domingo sa buntag, sa misubang na ang adlaw, miadto sila sa lubnganan. Samtang sila naglakaw, nag-ingnanay sila, kinsa may atong paliguron sa bato aron pag-abri sa lubnganan, dako kaayo kining batoha. Unya sa pagtanaw nila, ilang nakita nga naligid na ang bato nga gisira sa lubnganan. Busa na nalod sila sa lubnganan nung nakakita nila dito, ang usa ka batanong lalaki nga naglingkod sa tuo, nagsulob og taas og puti nga sapot og nangalisan sila. Apan mingon siya kanila, ayaw ka mo kahadlok. Nangita ka mo kang Hesus nga taga Nazaret,
ang gilansang sa cross, wala na siya dinhi, nabanhaw siya. Tanawa ang ilang gibutangan kaniya, lakaw kamo, ug sa ginli ang iyang mga tinun-an, lakip si Pedro, ug si Jesus, naguna kaninyo sa Galilee, dito iyo siyang hikit sumala sa iyang gisulti kaninyo. Busa nanagan sila pagpanggula sa lubnganan tungod sa kalisang, ug wala sila manulti kang bisan kinsa, kay nahadlok man sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Lingkod kita sa Job. Anda na isin dini kay mitubo na isin puli. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya. Kini siguro makingon kita ang kinauyokan na bahin sa Ebanghelyo na atong nadunggan karon kaphiyona. Kung tinuod lagi na wala na siya dinhi, no? Anda isin dini. Ahaman kaha siya. Ahaman siya. Lagi, pero diin. Dini sunita kana sa langit. Langit ang iyang giingon. Wala siya dito sa lubnganan. Kay si Kristo buhi pa. Nabanhaw na lagi. Pero dili dito na sa Jerusalem. Kundili din sa atong salabutan, sa atong dughan, ug sa atong kasing-kasing. Diha siya. Buhi pa. Gikan kaniya to hangtod karon. Basta nakigugma kita sa Ginoo ug nagpangga ta sa atong isig katawo. Wala mamatay si Jesus, wala na siya dito, kundi dini na sumapusong nita. Pasayloa lagi ko kung masumhan, malaay, o mapulan ba na makikistorya ko o utro, mahitangod lagi sa kahintang sa nasod sa Myanmar karon panahon na. Kay kuyaw kayod. Matod lagi sa mga datos na ay 500 ngay 31 katawo na nangamatay kay gipang patay sa ilang kaugalingong mga otoridad sa mga kadakuan sa militar ug sa kapulisan. 538 kana ra ang na-confirm na nga na sure na jetta. Way labot ang wa pa mahi bawi, anda pa masunay, anda pa maisip. Pero ang naklaro lagi is 538. Sa 538 nga gipangpatay, 90% sa mga gipangpatay sa ulo, kundili sa likod ang bala. Halata kaayo na pulisiya sa hunta sa Myanmar karon nga naghukom na sila na patsyon gyud nila ang ilang kaugalingong katawhan. Una, mo na realidad. Patsyon gyud nila ang ilang kaugalingong katawhan. Gani sa nasudnong channel lagi sa TV, gikontrol no sa militar, nagtuktok sila og classical music, no kanang social sa mga dato nga musika, di parehas no or bakyaw pa. Nga makauli ka human sa protesta. Kay patay na lagi. O
sa walay pili, wa kyo'y pili sa ilang patsyon, wa kyo'y pili tigulang, batanon, bata pa gani. Ang kinabatanon nga bata nga ilang gipangpatay pinaagi sa usa ka bala sa guma, rubber bullet ba kung sa English, usa ka tuig ra intawon. Kay sila mo ay mga talawan. Ang mga tao so pan mga nasod sa tibok kalibutan nga nagalantaw sa sitwasyon sa Myanmar karon nakuyawan. Gawas nga nakuyawan sila sa kalabihan sa kabangis lagi sa mga kadakuan sa militar o kapulisan. Labaw pa sa tinuoray, nakuyawan ang mga tao sa kaisog sa katawhan sa Myanmar. Nabisan tuod, patsyon gyud sila. Wa gani sila muhunong sa ilang pagpadayon sa ilang pagprotesta. Wala sila magpagapos sa ilang kahadlok, sa ilang kaguol, sa ilang kahingaw o sa ilang kabangutan. Kundi hinuon na ining tanan mo'y nagtukmod kanila sa pagpadayon sa ilang pagprotesta. Ingana gid ang katikaw gid sa sitwasyon sa Myanmar, iampo gid nato sila. Dito ko sa katedral ni atong yaging adlaw, nalipay ko o nag-uol ko pagkakita ni Sister Winnie Apaw, taga Jimenez, usa ka Columban sister. Na kaniyadto lagi na-assign siya sa norte sa Myanmar sa diocese sa Michina. Dito na siya'y kahumulan sa kabatanunan. Mga batanon kaedad ninyo na iyang gitudloan, labi na mahitungod sa teolohiya, mga sakramento, bahin sa tulubagon nato isip mga Katoliko, Kristiyanos binunyagan sa paghamping sa kabuhatang kiniiyan o hastagani bahin sa social justice, hustisya, katarungan. Human sa misa sa Christmas sa mga pari sa katedral sa Usamis Miduo ko ni Winnie. Ug akong ginga si Winnie, mga salbahe sila, no? Salbahe sila. Naglisod gani si Winnie og pagtubag. Kay siguro natikaw gyud ang iyang mga pagbati. Ilabi na siyang paghuna-huna niyatong mga estudyante niya sa una pa. Kung unsa kaha ang ilang kahimtang karon, kung buhi pa or patay na. Kay mga mahulog og mga aktivista man to, pero naumog yun dili sa mga politikanhong ideolohiya, kundi nahumong siguro sa teolokanhong panglantaw o baruganan nato isip mga Kristiyanos, binugyagan o Katoliko. Mao gani, kinahanglan atong sakton na ang kadaghanan sa mga lumulupyo sa Myanmar dili Katoliko, kay dili gani Kristiyanos. Mga Buddhist man sila kasagaran, ilabi na ang mga Bamar, no? Ang kadaghanan sa mga Kristiyanos o Katoliko sa Myanmar, mga lumad o liwat. Ang kadaghanan gani sa ilang mga obispo nila, gawas ni Cardinal Bo kay Bamar man siya. Halos tanan mga obispo sa simbahan Katoliko sa Myanmar, mga lumad o liwat, mga Kachin, mga Shan, mga Karen, mga Chin. Lumagyud ang simbahang Katoliko sa Myanmar. Dayon lagi, kato nga, dili gyud lagi makatubag si Winnie sa akong pag-istorya kaniya, kay natandog og natikaw siguro. Ang iyang pagbati, lagi kamikan, lagi siyang kabala, kakaguol, nahitungod niyatong mga kabatanunan. Dayon, ang akong believe ko nila, na yung mga doktor, mga nurse, no? Nagwelga sila, nagundang gid sila og pagtrabaho sa mga hospital. Kay ngano, kung ang mga nasamaran sa protesta sa kadalanan dadon sa hospital, imbis nga tugutan sila, nga tambalan ang mga naangol-angol na dito sa hospital, dakpon sa pulis og dadon.
dito ug wa ta kahibaw kung unsay ilang himuon. Nay usa ka tawo nga akong nadunggan nga murag nalata ang iyang dila. Kay murag ambot kung gibubuan ang iyang baba o chemical or binukal nga tubig, something. Basta patay ta katong tawhana o ang iyang dila mura og nahilis na. Bangis lagi, bangis, mga kalabi, mga salbahis, mga matpintas, no? Nagalinuog, kung Cebuano ba na, naglom, naglinuog. Kaya sila sa mga tao karong panahon na lagi. So, klaro kaayo, na nagkapadayon lagi ang passion ni Kristo dito sa Myanmar karon panahon na. Luoy sila. Kung luoy man ta sa una din sa lampasan, pasali ko ninyo, mas luoy pa sila dito karon panahon na. Pero lagi akong ibalik ka ninyo katong ginahimo ni Sister Rose Ann Tuan. Diligid na ko ni mahilintan sa akong tibok hinabuhi. Kato lagi nga, yano, siyempre kaayo nga madre, nga mituyog yun o dool o atubang yun sa linya sa pulis o nangluhod lagi o nagpakigluoy o randili magpadayon ng pulis sa pagpampatay sa mga batanon na naadiha sa iyang likod. Kay doon kaayo lagi sa ilang klinik, katong nahitabo. So pagkakita niya, migawas kita sa klinik. Pag nanalipod lagi siya sa kinabuhi sa mga batanon, nagsugal siya siyang kaugalingong kinabuhi. Wala siya maghuna-huna sa kasigaruhan siyang kaugalingong kinabuhi. Kundili ang iyang huna-hunaon ng mga kinabuhi sa mga batanon lagi sa iyang likod. Ambot ninyo, pero ako sa pagtanaw, nakapangutan ako sa akong kaugalingon kung ikaw ba, Brendan? Kung ikaw na adiha sa maong sitwasyon, ikaw ba? Makahimo ka ba sa nahimo niya? Ang akong trabaho na is ambot lang, di jud ko sure. Believe na believe ko ni atong madreha. Pero lagi mo hinunang nagpadayon ng pasyon. Pero ang iyang ginahimo, kung buot hunahunahon, nagasaksi sad sa kamatuoran na bisan tuod, nagapadayon ang passion sa atong kalibutan, taliwala ka nato hangtod karon. Ang iyang ginabuhi pod, unsay nagtukmod kaniya? Unsay sa Tagalog, ano ba ang nakatulak sa kanya sa paghimo niya to? Kundili og walay lain, ang espiritu nga nakabanhaw ni Kristo. Ang espiritu nga nakabuntog sa gahom sa kamatayon, o ang espiritu nga nakabanhaw o balik ni Jesus. Mo lagi nga akong punto nga si Jesus wala na kana anda dini kay mintubo na isang puli. Dito siya sa salabutan, no? Sa dughan ug sa kasing-kasing ni Sister Rose. Mao na ang hinungdan nga nagbarog siya dito sa atubangan sa pulis, nang luhod ug nakigluoy. Ug salamat lagi sa Dios, ang mga pulis lagmit mga Buddhist, pero ngalin nga mga Buddhist sila, nara sila gihapon pagtahod sa mga pare ug sa mga madre. Kay naa sa relihiyosong nga tradisyon sa mga Buddhist ang celibacy, no? Isip mga pungji ang ilang tawag sa Burmese sa mga Buddhist monk, pungji nga murag ulo ni Jenny ba? Nga kaning mga tawanan nga murag napikina ang buhok murag na iulo pero wala buhok pa. Ingana man ilang pungji, no? Mga monghi nila nga mag-orange pod, mga diehards ni no? Kay orange manoy may lain karon, no? So anyway, muna, pero ikaduha, bago po dito ko sa Oroqueta, kay pula kaayo, pula guide, sugmato o rini, pero kana droga ha, o kana diabetes po, hay baron, sinangkali, high blood o diabetes ang hinungdan ni ini. Nagpa-doktor ko ni Dr. Rago dito, baro gamingaw sila na ako, pinanggabi ako nila, pinagbaylo nila. So mahinunan namin dito ako sa Oroqueta, dayon, ingon si Kathleen Goy Chavez, katong anak ni Dr. Faith, nga na-positive gid siya ni atong ni aging Oktubre. So
Nagtutok jud ko bayo kaniya. Ingon siya nga akong bana mao'y nakatakot na ako. O kang akong bana nakatikot pod sa kauban sa trabaho. Katulong na gani siya na quarantine ug 2 ka semana. Sa bali 6 weeks na quarantine na siya. Wa pay siguro pila ka pa ma-quarantine sa umaabot nga mga bulan ka. Kay kini mo walay kahumanan. Mauna, pero ingon siya kanako. Ayaw gid pagatog Manila. Aking na ako ngayaw pagatog Manila. Ingon ko niya nga, ayaw ka balagta doktora watchot ko. Plano nga matog Manila karon. Kinsay mo watog Manila karon panahon na. Awas kong garang-garang ang tingaling bok mamatay. Kay patindaghanan naging kaso dito karon panahon na mao gani nga magpasalamat kita na miglaka na nita dinhi sa bunang tura ng pinawiran ng malindang abaladyo sa dal ng pandemya kanay na monto ka panahon na magpasalamat jud ta sa Ginoo nga dinhi jud ta nagapudyo kana pero ingon siya kanako nagpasalamat jud ko sa Ginoo ingon si doktora. Nagpasalamat jud ko sa Ginoo nga wala ko magtrabaho sa Manila karon. Kay kahibaw ko nga nag-training gid siya sa una dito gid sa Heart Center. Nagpasalamat jud ko sa Ginoo nga wala na ko magtrabaho karon panahon na kay ngano. Na magtindog din ang tingali ko sa kilid sa ilang mga katre. Og manaligdig gyud ang akong mga luha. Ilabi na para kadtong nga critical gyud nga lugos gyud kin hawa. Hangtod nga ako, what jud mo ko'y mahimo para ka, wala ko'y ikatabang, wala ko'y kuan sa ilaha kay manindog na lang kano siya sa kilid sa katri o magduro kano og hilak sa walay pulos pa para sa mga pasyente. Pero hinumduman pod nga bisan tuod si Kathleen wala magtrabaho sa hospital sa Manila. Daghan hinuon ang nagtrabaho dito gikan sa sinugdanan ni ining pandemya hangtod karon matagadlaw pag-anha nila sa ilang trabaho sa mga hospital nagsugal kayod sa ilang kaugalingong kinabuhi nagsugal gid sila sa ilang kaugalingong mga kinabuhi pero nagpadayon gihapon sila kay ngano parehas ni Sister Rosan Tuang dito sa Michina sa norte sa Myanmar Kristiyanos Katoliko kaha sa tinuoray dili sa ngalan ra. Wala kayod sila maghuna-huna sa ilang kaugalingong kinabuhi, kundili ang ilang huna-hunaon sa kanunay, ang kinabuhi sa ilang isikataw, ilabi na kadto nga lugos kinhawa. Ang Espiritu nga nakabanhaw ni Kristo, mooy nagtukmod kanila sa pagtungha sa ilang trabaho, taliwala sa kakuyaw ni ining tanan. Mao gani nga ambot kaha dinhi sa lampasan, no? Nga sa una kahibaw ko nga nay usa ka tawo nga gipatay dinhi. Ug natikaw gyud kamo kabikan sa kalabihan sa inyong kahadlok, kaguol ug kahingawa. Pero salamat sa Dios, naagitaw nga ako niilhan nga wa pod maghuna-huna sa kasiguruhan sa iyang kaugalingong kinabuhi. Tungod hinuon siyang paghigugma sa Ginoo o pagpangga sa iyang higalang kikipatay, mikuyog gid siya sa patayng lawas. Kana ang tinuod nga Kristiyanos, kana ang kahayag nga gikinahanglan sa atong kalibutan, kaniadto karon ug sa umaabot pa. Mga Kristiyano sa lagi sa tinuoray, dili sa ngalan ra, kundili sa buhat, ilabi na sa buhat sa kaluoy. Wala, no? Ang sige ingon, wala na siya dinhi nga banhaw siya. Ahaman siya. Dini sunita. Manindog kita o magampo kita. So, atong iampo ang atong mga pinatay nga patid nga ni adin karon nga buot magpa-Kristiyanos nga buot no ang kunon ang espiritu nga nagabanhaw ni Kristo gikan sa gahom sa kamatayon. So sa kahilom sa makadiyot ato silang iampo.
nga pinatayon diya ni Kristo. Bana sa nga patag nita, nipagay sa nga tubig na paggagataw, pagkasab, abangan nita ilan na pibiyan sa nga pagampo nita. Kanjuan nita sa Diyos sa gama na magagagam, pagbagay kaligan sa nilan, pibiyan sa kalalat, bugkapatayan. Mga hinigugma dihat ni Kristo, samtang ang atong mangigsuon maduol sa mga tubig sa pagkatao pag-usab, tabangan nato sila pinaagi sa atong mga pagampo. Ang yuon nato ang Diyos ang amahan nga makagagahom, paghatag kanina kalig-on, pinaagi sa iyang kaluoy ug gugma. Mga hinigugma dihat ni Kristo, mga muyog kami nga mapugsanon aron ang grasya sa Diyos amahan nga makagagahom sa tanan, ibubuon ta nining tubig nga igbubunyag, mahitipon unta diha ni Kristo ngadto sa mga anak nga sinugop, sila nga mataw pag-usab gikan ni ining tubig sa bunyag. Amen. Amen. Makagagahom magtunhay nga Diyos, umari ikaw nining sakramento si manggugma. Ipadalangin mga espiritu sa pagsagop nganhi kanila nga mataw pag-usab dinhi sa bunyag. Ug ang buhat sa among mapugsanon nga pagpangalagad, mudangan unta sa kahingpitan pinaagi sa imong gamhanang kusog. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Karon akong hangyoon ang atong mga kaabag sa pag-abag kana dinhi sa tubig pinaagi sa paghawid sa libro ug paghatag kanako sa kandila nga Pasko. Ug kamhanang amahan, ikaw naghatag ka namo grasya pinaagi ni ining mga tinuilhang sakramental nga nagatug-an kanamo sa mga katingalahan sa imong makitang gahom. Dinha sa bunyag gigamit namo ang imong gasas nga tubig nga imong gihimong mabungahong timaan sa grasya nga imong ihatag dinhi ni ining sakramentoha. Sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan, ang imong espiritu nagalihok ibabaw sa katubigan. Aron sukad ni adto mahimo kini nga tinubdan sa tanan kasantos. Ang mga tubig sa dakong lunok, imong gihimong larawan sa mga tubig sa bunyag nga magpawagtang sa sala ug magpasugod sa kaayo. Latas sa mga tubig sa dagat nga pula, gidala nimong Israel gikan sa pagkaulipon, aron mahimong larawan sa balaang lungsod sa Dios nga naluwas sa gapos sa sala pinaagi sa bunyag. Dito sa mga tubig sa Jordan, ang imong anak ibunyagan ni Juan ug sa Espiritu gidihugan. Nagbuot ang imong anak nga dugo ug tubig, bubuhagay gikan siyang kilid, samtang nagbitay siya sa krus. Human siyang pagkabanhaw, ang mga tinun-an iyang itugon. Lakat kamo, tudloi ang tanang mga nasod. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Busa Amahan, tan-awa karon nga mahigugmaon ang imong simbahan, ug abliha alang kaniya ang tubaran sa bunyag. Pinaagi sa gahom sa Espiritu, ang grasya sa imong anak ihatag sa tubig ni ining tubaran. Ang tao sa imong larawan imong gibuhat, sa sala siya hugasi, dinha sa bag-ong pagkatao, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Nangamuyog kami kanimo Amahan ug sa imong anak, ipadalangin imong Espiritu dinhi sa mga tubig ni ining tuburan. Ang tanan nga gilubong uban ni Kristo dinha sa kamatayon pinaagi sa bunyag, mabanhaw usab unta uban kaniya ngadto sa kabag-o sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga tubaran sa tubig dayga ang Ginoo. Natagi siyang himaya ug pagdayeg hangtod sa kahangturan. Amen.
Magampo kita sa kahilom sa makadiyot. Okay. O Ginoong among Diyos, karong gabiyon ang imong katawhan, nagtukaw, nagampo. Ubani kami samtang naghandom kami sa mga misteryo sa imong pagpamahal. Ug sa labaw kadakong misteryo sa pagpangbuwas. Pindusin ni kining tubig nga makapalambog sa binhi dinha sa kaumahan. Ug nagahatag ka namong katagbaw ug kalimpyo. Imo kining gihimong sa lugoon sa imong kaayo. Pinaagi sa tubig, giluwas mo ang imong katawhan. Ug gitagbaw mo ang ilang kauhaw dito sa kamingawan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Karon akong dasigon ang mga buot magpabunyag dinhi sa tubig nga bendisyonan na sa pagtindog diri sa atubangan sa altar, simbolo sa sakripisyo ni Kristo ug sa atong atubangan sa isip katilingban nga matuohon agi ang pagpadayag sa ilang tinguhat nga sila magpakataw pag-usap pinaagi sa bunyag ug kumpirma sa palihog. Ang mga maninoy siguro o maninay po Kandila ganina dahil Girog. Chakay. Okay. Sino Ragudji? Dali kay mag-distancing dyan ko. Kadaghan sa kaso sa Pilipinas, 20 to 49. Ang sa mga edad ni. So, karon mga tanan ko kaninyo sa palihog pagtubag kamo sa kusog nga tingog sa tinuoray. Isalikway pa ninyo ang sala aron ikaw mabuhi diha sa kagawasan sa mga anak sa Dios. Isalikway pa ninyo mga pagdali sa dautan ang pagpaulipon sa sala. Isalikway pa ninyo si Satanas samahan sa sala o prinsipe sa kangit-ngitan. Nagatuo ba kamo sa Dios samahan makagagahom sa tanan, magbabuhat sa langit ug yuta? Nagatuo ba kamo kang Hesukristo iyang buktong anak atong Ginoo? Gagianak ni Maria nga Birhen, gilansang sa cross, namatay o gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay, ug karon nagalingkod sa tuo sa Amahan. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo sa santos o katoliko nga simbahan, sa panaghiusa sa mga santos, sa pasaylo sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon? Amen. So karon ang inyong mga kaabag mooy magabunyag kaninyo. Ako unya ang magdihok kaninyo. Sila karon iuli palihog sa tungtunganan dayon pagdaog tubig ug bunyagi ka ng mga buot magpabunyag. Kamang duha dali ra. Ang isa sugod diha paingon sa tunga, ang isa sugod sa pikas paingon sa tunga. At mga bride bitaw mo, basta duha bitaw mo, sa duha ang tingaling kinahanglan. So palihog ang mga kaabag, mangutanan sila kaninyo kung unsay ingalan, dayon isulti ang imong ngalan, dayon diha sila iutrohon nilang imong ngalan, dayon nagabunyag ako kanimo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ito kanoy sa pikas. Bisan ang Muslim makabunyag. So, sila ang magbunyag pero ako ang nag-ilog. Anissa. Isulti ang imong ngalan para itupod sa kaabag.
Singalan? Kaya ako magbunyi kanimo sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. April Joy, ako magbunyi kanimo sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Vivian. Bibian, ako magbunyi kanimo sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Grace. Yes, ako magbunyi kanimo sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ako magbunyi kanimo sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ako natawag kong hospital o nabunyagan og nurse. Nurse ang nagbunyag nako. Okay, pagkatao na ako, dili ko puti, kung dili dilaw. Hepatitis. Nurse ang nagbunyag nako. Amen. Magampo kita. Ang Diyos samahan sa atong Ginoong Hesukristo nagluwas kaninyo sa tanang sala. Naghatag kaninyo sa bag-ong pagkatao pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo ug nagdawat kaninyo tipon siyang santos nga katawhan. Siya karon magadihog kaninyo sa Christmas sa kaluwasan, maingon nga si Kristo gidihogan nga pari, propeta ug hari. Mauman usab gidihogan kumo nga Kristiyanos alang sa pangalagad sa pag-uli ay sa pagsaksi sa kamatuoran ug sa pag-alagad sa isig katawo. Amen. Amen. Tinugan na tanan, wala na laksawan. Wala na. Kamo bago na kamo mga binuhat na nagsulob na kamo kang Kristo. Dawat ta kining puti nga panakton og dada siya nga walay buling ngadto sa hukmanan sa atong Ginoong Hesukristo aron maangkon ninyo ang kinabuhing dayon. Amen. Amen. Matod ni Kristo amo sa karalag naglambang kamo ang kahayag sa kalibutan. Ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat
ug madaig sila sa inyong amahan nga adtoa sa langit. Dawata kining kandila, talabok niyo, nga timaan sa karalag ni Kristo. Gihayagan na kamo ni Kristo. Kinahanglan nga maglakaw kamo. Dawata ang kahayag ni Kristo. Karon ang panahon sa pagdakot na sa inyong mga kandila. Dawata kining kandila na nagtimaan sa kahayag ni Kristo. Gihayagan na kamo ni Kristo. Kinahanglan nga maglakaw kamo kanunay nga mga anak sa kahayag ug padilaabon unta kanunay ang siga sa pagtuo diha sa inyong mga kasing-kasing. Sa pagbalik sa Ginoo, musukat unta kamo kaniya uban sa tanan mga santos sa gingharian sa langit. Amen. Amen. Okay, so karon no nga nakadawat na sila sa sakramento sa bunyag, ato silang dawaton isip mga bag-ong binunyagan nga sakop sa atong katilinggan nga matuohon. Dayon karon ang ikaduhang dihog no nga ginganan sa atong simbahan og sakramento sa Kompirma. So busy ang obispo sa Cathedral sa Usamis karon, so ako na lang. Okay. So karon ang sakramento sa Kompirma. Kadyak lang ni dili kini taas. Na ipagtapion unta kamot pero bawal karon panahon na, so ipataas na lang ako mga kamot sa inyong mga ulo diha. So idukog palihog ang inyong mga ulo ug magampo kita. Magampo kita sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan aron iyang ibubong Espiritu Santo niining iyang mga anak nga sinugop nga nahimugso pag-usab ngadto sa kinabuhing tunhay pinaagi sa bunyag. Ang maong Espiritu naglikon unta kanila pinaagi sa naghingampin niyang mga hatag. Iya unta silang dihugan aron mahisama sila kang Kristo ang anak sa Dios. O Dios na makagagahom sa tanan, amahan sa among Ginoong Hesukristo, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, imong gihatagan og bag-ong kinabuhi kini imong mga alagad. Ug sa ingon giluwas mo sila sa Espiritu Santo ang maglalipay. Hatagi sila sa Espiritu sa kinaadman ug sa labutan, sa Espiritu sa tambag ug kalig-on, sa Espiritu sa kahibalo ug sa kamakig Diosnon. Pun-a sila sa Espiritu sa pagtahod kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. So karon dihugan na pod ikaduhang dihog sa Espiritu. Dawata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Dawata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Amen. Dawata kining timaan sa Espiritu Santo. Amen. Dawata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Amen. Dawata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Amen. Dawata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Amen. Dawata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Amen. Dawata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Amen. Dawata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Amen. Dawata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Amen. Dawata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Amen. Dawata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Amen. Dawata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Amen. Dawata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Amen. Dawata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Amen.
Luwata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Amen. Luwata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Amen. Luwata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Amen. Karon, no, nga nagadawat na sila sa sakramento sa kahimpitan sa pagka-Kristiyanos ng sakramento sa kumpirma ato silang dawaton isip mga Kristiyano sa tinuoray. Pinaagi sa okay. Ayun, lingkod sa mo. Pahulay na, talali na. Balik na. Tulungan mga kandidat, patayin nyo. Hindi, rara ka. Huwag mo kayo pahulay. Masing-masing. So, relax na sila. Pero kamo, ayagit. Ay, kamo na ang manindog. Kamo nga mana nabunyagan na, dugay na. Sila, lingkod na mo, kaya kumano, pahulay. Kamo, pahulay. Lingkura mo. Nalalihan mo. Kining mga badlungon nga Kristiyanos nga katulog kaniko, tindugan na kabron. Dayon, mga hinigugma diha ni Kristo. Pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw kita usab gilubong uban ni Kristo pinaagi sa bunyag aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bagong kinabuhi karon nga natapos na nato ang atong pagsuulog sa Korisma. Baguhon nato ang mga saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Kano sa gisalikway nato si Satanas o bisaad kita pagalagad nga makanunayong sa Dios dinha siyang santos nga simbahang Katoliko. Busa, nangutanan ako sa mga daan ha. Nagsalikway ba kamo kang Satanas? Nagsalikway. O sa tanan niyang mga buhat? Nagsalikway. O sa tanan niyang mga haylo? Nagsalikway. Nagatuo ba kamo sa Dios ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbabuhat sa langit ug yuta? Nagatuo. Nagatuo ba kamo kang Hesukristo ngiyang buktong anak atong Ginoo nga gianak ni Maria Birhen, gilansang sa cross, namatay ug gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay ug karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Nagatuo. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos nga simbahang Katoliko, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon? Amen. Nagatuo ba mo? Nagatuo. Pagtubag ang pangutana palihog. Ang Diyos ang gamhan ng Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, ihata kanatog bagong pagkatao, pinagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug mipasaylo sa tanan natong mga sala. Bantayan unta kita niya, aron makununayon kita sa atong Ginoong Hesukristo, hangtod sa kahangturan. Amen. Makapahulay na pod mo kamay. Lingkod sa pero ako wa ipahulay ang dinhi. Karon, no, mangandam kita para sa ika-upat na bahin sa atong liturhiya karong gabi. Yun ang mao nga liturhiya sa Eucharistia mismo. Sa palihog kung doon ka may mga halad diha, andaman na ninyo para sa inyong halad palihog. Kanta pod sa halad. At tusok ang mga
Mga igsuon, pagampo kamo, aron ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahal magagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. Magampo kita. O Ginoo, dawatang mga pagampo ug mga halad sa imong katawhan. Tinabangan sa imong grasya, kining misteryo sa Pasko sa among kaluwasan. Maghingpit unta sa makaluluwas nga buhat nga imo nang gisugdan dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manahakan ninyo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang hibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Amay ug matarong. Santos nga mahal Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay betarong gayon nga magmalipayon kami sa pagday kanimo sa tanang panahon apan labi na gayon na ining gabhiyona nga mahimayaon. Kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayon ang matuod nga kordero nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giulig niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pagawit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kinabuhi ug kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alam kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang hugalingon, mikuha siya pan, mipasalamat kanimo, nipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanta, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.